Maingod to guys. Karong panahon na guys, gikan pa ko ani sa buhiko. Niadto ko sa buhiko guys, kaya gamo ang kuryente wa naman mo siga. Mo ni nga sa kong pagpauli guys, nakahigayon ko pag kuha og mga nindot nga view. Daghang kang attract nga talan-awon diri sa kadalanan guys. Patunong nyo ka sa hagna o pauli. Labi na ang view diri daplin sa baybayon. Nindot kay tan-awon ang ilahang dagat. O maka tagbaw sa atong mata. Nindot kay tan-awon ang palibot guys o dinhi bugnaw pud kayo ang hangin ani guys. Misamot pud ka bugnaw kay ang akong gisakyan nga sakyanan guys aircon. Mauna nga bisag taliwas kainit sa panahon, murag bugnaw lang gihapon ako ang una-huna tungod sa gisakyan namo nga aircon nga sakyanan. Istoryahan dahil muna ako guys akong lakaw dito sa buhiko. Ang problema dahil sa mo ang kuryente guys, labi na kuno dahil kung naata sa dagat guys. Ang ato ang sumpay. Kanang sumpay bitaw guys sa kuan kuryente kung magtaya na day kuno na makadaot day po kuno na labi na daplin sa dagat. Mao na istorya sa ako ang nag-ayo sa among kuryente guys. Wa pa lagi manginit taga akong nilingkuran gikan sa pag adto sa hagna pagkatao diha na sila. Aktibo na ning kuan karon buhiko. Di pa manginit ang atong gilingkuran, naa na sila. Tawagan dadyon. Og nagpasalamat sab ko sa mga buhiko staff sa nitubag sa ako ang problema diri sa Kanmaniko. Nagpasalamat ko ninyo sir kay inyong giatiman dayon ang ako ang kuryente. Kaya nako og mag brown out nami nga pilang adlaw na manggudto. Salamat kay sa inyong pag sanong sa ako ang katuyuan diya sa inyong opisina. O mapasalamaton kay mi sir sa inyong panerbisyo nga insakto. Og sa ako sa mga viewers nga way puas sa pagtan-aw sa akong mga video. Ako mo inyong nagpasalamat jud ko dako ninyo guys sa inyong pagtabang kanako, sa inyong pag-subscribe og sa wag joy undang pagtan-aw sa ako ang mga nagkinadaiyang mga videos. Paningkamutan ako guys nga mahatag nako ang serbisyo alang ninyo guys kay kini makahatag pod kini og kaayuhan kanatong tanan. Bye bye na guys. Bye bye.